At my direction, the United States Armed Forces conducted an extraordinary military operation in the capital of Venezuela. Caracas. Overwhelming American military power, air, land, and sea, was used to launch a spectacular assault. And it was an assault like people have not seen since World War II. It was a force against a heavily fortified military fortress in the heart of Caracas to bring outlaw dictator Nicolas Maduro to justice. This was one of the most stunning, effective, and powerful displays of American military might and competence in American history. Late last night Okay na. and early today, XFM Katropa. So klaro, giangkon mga higala ni Trump at may direksyon. Siya ginagsugo mga higala, no? Oh. Kay kinising ilang diktador kuno sa Amerika, sa Venezuela nga si Nicolas Maduro, mga katropa, dagan nagsala, no? Dagan kunog sala. No? Gani mga paglapas mga higala sa international humanitarian law, mga kaigsuonan. Isa pa diha kining grabing druga, no, sa ilang lugar mga kaigsuonan. Oh. Diri sa Pilipinas, kano saman mo padala diri bomba? Kano saman mo diri mudakop og presidente, mudakop ba mo presidente sa Pilipinas? Kay nami ipadakop. Ampo lang nato bay nga dili na mo escalate pa ang tensyon mga kaigsunan, labi na karon nga nadakpan naman, no, nadakpan naman mga higala ang presidente, mahimo dia, no. Na may mga Pilipino. Actually, gamay ra Pilipinos Venezuela. Base sa report sa DFA, nala sa mga 70, 74 yata 75 ka mga Pilipino. Kumpara nimo anang mga Asian countries like Saudi, no, Middle East, nga daghang kaytang mga Pilipino na diha. Japan, no. Pero kanang Venezuela layo na magug kaayo pod. Naay mga Pilipino gyapon diha mga higala. Naputay embahada diha, but serving only few people mga kaigsuonan. No? Diha sa may nasampit nga area mga kaigsuonan. Ato gyapon iampo nga dili na mo escalate, no? Aron nga di na mo saka into another war. Kay matod palagi ni Trump kini nga atake na mo, no? Last ninyo na nakita World War II. So murabag gining Amerika karon mga higala way pakabana og magumpisa sila o magsugod sila gira mga higala. Wag sila ipakialaman na. Naay mga Pilipino ron diri mga higala sa Pilipinas nga nagaprotesta, mga kauban naman po nila ko ani, nila Persindania. No, ginakondena nila ang gihimo sa Amerika. Ginakondena nila ang gihimo sa Amerika. Kondinahon gid nila na kay komunista man pud si Maduro. Lagi na kondinahon mga higala, gani ang uban nagrally na atubangan sa US Embassy. Diha mga higala sa Manila. Bullseye.